May adlaw na usab mga higala o diya kita karon sa ikaduha nato nga session o dako na usab ang atong mahibaw-an karon may tungod sa kahimtang sa mga bana papa ngadto sa iyang mga anak. Mga igsoon sa miagi natong pagtuon, dako ang atong nahibaw-an may tungod sa atong katungdanan nga pagkabana. O ginaot unta nga dadasig ka ug imo gayong ipabarog kadtong mga pagtulunan diha sa imong kinabuhi nga imong nahibaluan sa atong pagtuon sa miagi. Unta atong paniguruhan ang kung unsa ang gusto sa Dios para sa mga bana nga maayong buhaton para sa mga asawa ug sa inyong mga anak. Ang atong nangahibaluan sa miagi nato nga pagtuon dili kay ipalabay lang hinuon ikinabuhi nato kini ang maayo nga panag-ingnan si Kristo. Ug atong hinumduman mga igsuon nga kung naay bana nga pasagdan niya ang iyang pamilya, ang iyang mga anak ug asawa, kung nag-angkon ka nga naluwas apan wala nimo makasakripisyo ang imong kinabuhi para kanila sama sa gisgutan o nasusi nato, nabasa nato sa Timoteo nga nakasalikway man nimo ang imong pagtuo, mas dautan ka pagani sa dili magtutuo. Busa kung nag-angkon ka nga Kristohanon ka, naluwas ka, buhata sa kung unsa ang maayo nga panag-ingnan o maayo nga buhaton sa mga bana ngadto sa iyang asawa ug ngadto pod sa imong mga anak. Kung wala nimo buhata, gisalikway man nimo ang imong pagtuo, busa maniguro kita bisan kung lisod ug naay panahon nga masipyat kita, bangon lang ug isalig ang tanan sa Dios. Ug kung naay bana nga siguro nasusi niya nga dako kaayo ang iyang kulang para sa iyang pamilya, igsuon gusto ta kadasigon, naa pa kay panahon nga mabawi pa nimo ang mga nangagi ug nausik nga mga adlaw nga lahi ang ilang nakita diha kanimo ug dili maayo nga panag-ingnan sa maayo nga bana ug maayo nga papa. Ipabag-o ang imong kinabuhi ug bag-uha ang imong mga pamaagi ug mga patakaran, ang imong gasubayon nga basin mao kini ang imong nakita sa imong papa sa una. Kung nakita nimo sa imong uban nga mga ginikanan, kung inana ang imong nakita sa ilaha, ayaw parihasi. Hinuon, magpabag-o kita, musunod kita sa kung unsa ang gusto sa Dios nga maayo nga panag-ingnan sama nga gibuhat niya diha sa iglesia. Karon nga session magtuon kita mahitungod sa pagpanapaw ug sa pag-inom sa ilimnon nga makahubog ug kini nga mga tema dako gihapon kaayo kini nga apekto sa mga kinabuhi sa mga bana nga posible nga ang imong kasing-kasing maagihan ani nga tema karon. Busa unta dili hinuon nimo himuon nga ipagahi ang imong kasing-kasing ug hunahuna hinuon abrihi ug dawata sa kung unsa ang angay nga imong dawaton ug bag-uha sa kung unsa ang maayo para sa imong pamilya. Ug sama sa akong gisulti sa miagi natong pagtuon, kinahanglan nga seryoso gyud kita. Dili kini tiaw-tiaw. Busa dili kita magkatawaha o musulti og bastos. Apan maningkamot ang matag usa kanato sa pagtuon gikan sa pulong sa Dios. Pinaagi ni ini nga seryoso nga tema nga daghan nga mga bana nga nalambigit ni ini. Una, atong hisgutan ang pagpanapaw ug magbasa kita og mga bersikulo ug ato kining isulod nga mga bersikulo diha sa atong kasing-kasing kay makatabang sila pag-ayo kanato sa pagpabarog diha sa atong pagkabana ug sa paglikay nga dili nato kanusa makahatag ang atong kaugalingon ngadto sa dili nato asawa. Kay ang matag usa kanato naay panahon diha sa atong mga kinabuhi nga tintalon kita sa pagpakigilawas sa dili nato asawa.
ug dinhi sa kalibutan karon murag daghan nga mga tao ang gihimo nila kini nga normal ra. Pero para sa Kristohanon ug tumutuo ang Kristo dili kini maayo ug dako kini nga sayop. Busa magbasa kita sa Panultihon Kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 4. Ug kini nga libro makatabang gid pag-ayo kanato. Ug daghan nga mga tambag ang mga maayo kaayo nga maayo gid nga atong ikinabuhi. Usa mobasa kita sa Panultihon Kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 4. Ug kining libro nga ginganlag mga panultihon may tungod sa kaalam. Maayo kung kitang tanan mubasa sa tibuok nga libro nga panultihon kay madugangan ang atong kahibalo ug makatabang gid kini pag-ayo. Busa, basahon nato ang mga Panultihon Kapitulo 5, bersikulo 1 hangtod sa 4. Una nga bersikulo nga atong pagahisgutan karon. Matud pa niini diya sa bersikulo 1, Anak, matnguni ug pamatia ang akong kaalam ug kahibalo. Aron masayod ka, unsaon pagkinabuhig matarong ug ang imong mga pulong magpaila nga ikaw maalamon. Sa ato pa diya sa pagsugod pa lang sa bersikulo, importante kay nga pulong ang iyang ginalitok, di ba? Anak, importante ka man para sa Dios. Kitang mga bana, dili kita kabalo kung unsaon ang pagkinabuhi nga maayo ug pagkinabuhi nga tarong at tubangan sa Dios apan ania ang iyang tambag para kanimo. Ang mga ngabil sa daotang babae tamis sama sa dugos ug ang iyang mga halok haot sama sa lana sa ulibo apan sa katapusan siya pait sama sa panyawan hait sama sa usa ka espada nga duhay sulab. Kuyaw ang gitambag sa nagsulat sa panultihon ug gusto ipaabot sa Dios dinhi kanato nga mga bana sa atong mga asawa. Dinhi nga bersikulo ganganlan kita nga anak. Ngano? Kay mga anak man kita sa Ginoo ug tudlo kini kanato sa atong amahan. Sulat gikan sa amahan paingon sa iyang anak. O gusto kaayo niya nga kita nga iyang mga anak magkinabuhi diha sa matarong o gusto nga iyang ipabuhat kanato. Puno sa importante gid kaay nga mga mensahe. Ug kung ato kining isulod nga mga pagtulun-an diya sa atong kasing-kasing kining mga panultihon nga gihisgutan niya dinhi ug bag-o pa lang nato gibasa, makaluwas ug makapanalipod kanato gikan sa daghang mga sayop ug pait nga kaantusan. Ang daotang babae, ang iyang mga ngabil sama sa katamis sa dugos ug ang iyang mga halok haot sama sa lana, kuyaw, di ba? Mga igsuon, kitang tanan nakakita o kitang tanan nakasugat og mga babae nga sama sa gihisgutan niini nga mga bersikulo. Ug paborito kini sa atong mga kalibutanon nya kinaiya. Kung naa kita'y makita nga sama niini nga babae nga ang iyang ngabil tamis sama sa dugos, ang iyang mga pulong maayo ug madanihon sama lagi katamis sa dugos ug makapatuo natong mga lalaki nga gusto kaay kita niya bisan kun ang tinuod wala gid siya gusto kanato. Ug ang samputanan sa lalaki nga magpatintal sa babae nga sama niini pait gid kaayo. Pait gid kaayo. Sama kapait sa panyawan ug sakit gid. Siguro nga nakakita kita sa itsura sa panyawan nga kung imong tilawan sobra gid kapait ug makaingon ka nga dili na nako utruhon ang pagtilaw niini.
Inani ang pag-esplikar sa Dios may tungod kung magpatintal ka, kung magpadala ka, mahitungod sa mga dautan nga babae nga ang ilang mga gabil sama katamis sa dugos ug ang ilang mga halok sama kahawot sa lana nga olibo. Mga igsuon, kung makabuhat ka niini, dili man maayo ang resulta. Magpabilin ang kapait sama kapait sa pangyawan ug sakit gyud sama sa nadunggab sa espada nga duha ang sulab. Kutkuton ang imong kasing-kasing, madagmalan ka ug basin gani ma-failure ang imong pagkabana. Gibaylo lang nimo ang imong maayo nga kahimtang sa imong asawa sa pila ra ka minuto nga kalipay gikan niining daotang babay nga makapaguba sa imong pamilya. Ang imong ugma alang sa imong asawa basin mo tab-ang tungod sa imong sala nga gibuhat ug mutig-a ang imong kasing-kasing kutob nga magbuhata na ka sa dili angayan nga gabuhaton. Siguro nakabuhat ka sa una ug wala ka makutinto, nakabuhat na pud ka sa ikaduha, igsuon pamalandungi. May unta kung naleksyon ka o nakaamgo ka o karon nakaingon ka nga dili na nako usbon. Ug ang wala pa makasulay, gusto kita pasidan-an o gusto gipahibalo sa Dios kung unsa ang imong kahimtang kung mosunod ka ani o kung gusto gid ka mosulay ani, pero unta dili makaabot sa inyong kasing-kasing nga buhaton ninyo kini. Ipasayod kita sa Dios sa kung unsa ang unahan nga mahitabo kung buhaton nato kini nga dakong sala ug madagmalan ang imong dungog diha sa imong asawa o sa imong pamilya. Ang saad sa Dios kanimo kung manapaw ka, magbasol ka gyud ug magantusa. Maoy saad sa Dios kung buhaton nimo kini nga dili maayo at tubangan sa Dios. Mubasa kita sa pagpadayon sa Panultiyon Kapitulo 5, versikulo 7 hangtod sa 14. Kung unsa pagid ang uban nga tudlo sa Dios para kanato, kita nga iyang mga anak, o gusto niya nga mahimo kita nga magsunod sa iyang kagustuhan diha sa matarong nga pagkinabuhi. Versikulo 7. Busa karon o mga anak, pamati kanako ug ayaw pagbiya gikan sa mga pulong sa akong baba. Ilikay ang inyong dalan gikan kaniya. Asa nato ilikay ang atong dalan ngadto sa daotang babae nga makapaguba sa imong pamilya, makadaot sa imong dungog. Ug ayaw pagpaduol sa pultahan sa iyang balay. Bisan sa pultahan sa iyang balay, ayaw gid pagpaduol. Kay tingali unya ug ikaw maghatag sa imong kadungganan ngadto sa uban. Ug sa imong mga tuig ngadto sa mga walay kaluoy. Inani ang pag-esplikar sa Dios para sa mga babae nga gaguba lang og pamilya ug ikaw usab nga lalaki nga magpadala. Tingali unya og ang mga langyaw mapuno sa imong bahandi ug ang imong mga paghago moadto sa balay sa usa ka langyaw. Ug sa katapusan sa imong kinabuhi ikaw mag-agulo sa diha nga ang imong unod ug ang imong lawas maut-ut. Ug ikaw moingon, gidumta nako pag-ayo ang pagpanton ug ang akong kasing-kasing nagtamay sa pagbadlong. Wala ako mamati sa tingog sa akong mga magtutudlo ug nagkiling sa akong igdulungog ngadto sa mga nagpahimangno kanako. Ako duol na kaayo sa hingpit nga pagkalaglag diha sa nagkatigom nga katilingban. Mga igsoon, gadugangan sa Dios niini ang atong kahibalo ug ang atong kaalam. Gatudluan niya kita sige kung unsay kinahanglan natong buhaton kung tintalon kita. Mga igsoon, kung tintalon kita, ayaw gid pagduol sa pultahan adto nga babayhana. Matud pa niini nga panultihon.
palayo gid gikan kaniya ug bisan sa pultahan sa iyang balay ug gikan mismo sa iyang balay ayaw gid pagpaduol. Ug bisan diya sa imong hunahuna ug kasing-kasing kinahanglan nga ipalayo kadto nga babae gikan sa imong kaugalingon. Siguro nga naa kay nakita ug siguro nga naasad kay napansin nya murag lahi gid ang iyang lihok para kanimo, igsuon ipalayo kini. Kay ang Dios nagpasidaan daan dinhi sa bersikulo nga bag-o pa lang nato gibasa. Sa ato pa usa kini ka desisyon nga kinahanglan nga imong buhaton igsuon kung tintalon ka. Sudyaan ka man sa balaang espiritu kung ikaw anaa sa mga tintal nga sama niini. Kaya dili man gauyon ang balaang espiritu niini nga sala nga gabuhaton. Apan, kung sudyaan ka sa balaan nga espiritu, kinahanglan mutuo ka kaniya. Ug mutuo ka niini nga gaitudlo ka nato dinhi sa mga panultihon. Dako kaayo kini nga kaalam nga makatabang ka nato sa pagkinabuhi para mahimo nga maayo nga bana. Kung dili ka mutuo ug makapanapaw ka, basin gani makuha sa babae ang imong kwarta, siguro gyud mao kini mahitabo nga unta kato nga kwarta para sa imong pamilya, para sa imong mga anak, pero tungod niini nga daotang babae, siya mo'y nakabenepisyo nga alang unta sa imong pamilya. Ug bisan ang imong kaugalingon makuha niya. Unsa day mahitabo? Mapasagdan nimo ang imong asawa, mapasagdan nimo ang imong pamilya, ug bisan ang mga isig kaginikanan magkadinumtanay na. Ug kun makasala na ka, ug imong mabatian ang kapait sa imong kasing-kasing ayha pa ka makamata. Apan ulahin na kini. Mag-agulo ang imong kalag ug magbasol ka. Makaingon ka diya sa imong kaugalingon nga alaot gid ako, nganong wala ko mamati sa tudlo sa Ginoo kanako. Aya pa ka moingon. Nga nahuman na. Ang mabatian sa atong lawas nga kalipay pinaagi sa pagpanapaw, dali ra mawala. Ug diretso mopuli ang kapait ug pagbasol nga hangtod sa hangtod, dili na mawala. Makatatak sa imong kaugalingon ug makapatik kini. Inana kadautan ang resulta kung makabuhat ka niini nga pagpanapaw. Magbasol ka ug maulaw ka at tubangan sa imong mga kauban ug abi nimo igsuon, dili ra man ikaw ang masakitan. Dili lang ikaw, apan masakitan usab ang imong asawa ug ang imong mga anak ug basin gani naay maghikog kanila tungod sa kasakit ug kaulaw tungod sa sala nga imong gibuhat. Ikaw nga lalaki mo'y nagbuhat pero ang nagresulta naapektuhan ang imong asawa, naapektuhan ang imong mga anak, bisan gani siguro ang imong ginikanan, maulaw sila ug ang dili makakaya siguro makahikog sila. Hinaot unta mga igsuon nga kitang tanan makalikay sa dautan sa panahon nga tintalon kita ug makadangop kita sa atong asawa ug sa Ginoo aron dili kita makasala. Na kini nga tudlo tinuod man kini. Tanawa ang imong silingan, tanawa ang imong komunidad, daghan sa nagbuhat sa ingon niini nga kahimtang. Daghan ang nanapaw ug dili man ka mabag-uhan, dili ka maignorante sa kung unsa ang resulta kay nakita nimo mismo. Busa dinhi sa panultihon gusto ka pasidan-an pag-ayo sa Ginoo maugid ni mahitabo. Ug napamatud-an ka busa kining tanan diha sa imong hunahuna kung gaplano ka likay kini nga mga butanga. Kay makadaot gid kini sa imong pamilya ug bisan sa imong dungog ug magpabilin ang imong pag-antos hangtod sa hangtod.
Mubasa kita pagpadayon sa Panultihon Kapitulo 5, versikulo 15 hangtod sa 20. Kung unsa na usab ang gusto ipaabot sa Ginoo dinhi kanato, may tungod gihapon sa tima nga pagpanapaw. Matud pa diha sa versikulo 15, inom sa tubig gikan sa kaugalingon nimong tigumanan og tubig. Mga tubig nga nagtubod gikan sa kaugalingon nimong atabay. Kinahanglan nga dinha ka magpahimulos. Ikatag ba nimo ang imong mga tubod sa layong dapit? Mga tuburan sa tubig diha sa kadalanan? Imua sila nga imo lamang, ug dili alang sa mga langyaw uban kanimo. Mapanalanginan unta ang imong tuburan, ug malipay diha sa asawa sa imong pagkabatan-on. Usa ka matahom nga usa, madanihon nga lagsaw, inana ang pag-esplikar para sa imong asawa. Himuang ang iyang dughan, magtagbaw kanimo sa tanang panahon. Magtagbaw unta kanunay diha sa iyang gugma. Kay ngano ba, anak ko, nga magtinguha man ikaw sa usa ka babaeng mananapaw ug muga ko sa dughan sa asawa sa laing tao. Klaro di ba? Mao kini ang gusto ipaabot sa Dios kanato. Kung naa kay asawa, diha ka magtagbaw kaniya. Sa iyang mga dughan kinahanglan niya makuntinto ka. Malipay ka sa imong asawa. Ug nagsulti gani siya nga nganong didto ka magtagbaw ug magtinguha sa mga babaeng mananapaw. Ug didto pa ka mugako sa laing dughan. Naa man kay asawa nga gihatag sa Dios kanimo ug maoy bagay ug nakapakumpleto kanimo. Nganong mangandoy ka sa asawa sa laing tao? Mga lalaki, mga bana, ayaw binuangi ang imong asawa. Ngadto ra kaniya ihatag ang imong kaugalingon ug ang imong gugma. Ang imong asawa mauray ipatagbaw sa imo sa tibuok mong kinabuhi. Diha ra pag-inom sa imong kaugalingon nga atabay ug diha ka maglipay sa tibuok mong kinabuhi. Dili sa daotang babae ug sa dili nimong asawa. Matod pa gani sa Dios, likay sa pakighilawas sa dili nimo asawa. Mga igsuon, unta makuntinto kita sa kun unsa ang gihatag sa Dios kanato ug mao kana ang bagay ug pinakamaayo nga gihatag sa Dios kanimo. Likay niini nga butang ang pagpanapaw nga mao ang makaguba mismo sa imong kaugalingon ug bisan sa imong asawa ug sa imong pamilya nga gitukod nimo dugay nga mga tuig ug sa kalit lang nahugno sa pila ra ka minuto. Tungod kay wala nimo ikiling ang imong igdulungog, wala nimo dawata ang tambag sa Ginoo nga sama sa panultihon nga atong gibasa karon. Mga igsuon, mao kadto nga mga pulong ang gusto ipaabot sa Dios. Diya kanimo bisan usab kanako, pasalamat gid akong dako nga nabasa kini ug dako kaayo nga kaalam nga kung akong ikinabuhi dili man masayang. Hinuon makaluwas ka nako sa kalautan ug pag-antos nga posible nga maabot nako kung dili nako tumanon kung unsa ang gitambag sa Dios dinhi kanato. Sige, balhinon sa nato ang atong topic karon. Magtuunta karon mahitungod sa pag-inom sa ilimnon niya makahubog. Usa gihapon ni nga kinahanglan nga susihon sa matag usa ka bana ang mahitungod sa pag-inom sa ilimnon niya makahubog. Ang English ni ini mao ang pag-inom sa alkohol. Ang alkohol sama sa tanduay, fighter wine, paborito sa mga hamtong, beer ug bino.
Kung isog nga ilimnon nga sama sa tanduay, dako ang alkohol niini. Apan kung tamis nga ilimnon sama sa tuba, gamay lang ang alkohol niini, apan naa gihapoy alkohol. Ang alkohol diya sa ilimnon, lahi kay sarabing alkohol nga atong ginagamit sa pag-sanitize sa atong mga kamot, sama sa nahitabo nga COVID. Nga kada lihok, manghunaw kita og rabing, para nga dili kita ma-virus. Lahi ang alkohol nga diha sa mga bino. Unsay inyong huna-huna, may tungod ni ini nga alkohol ug pag-inom sa ilimnon niya makahubog. Gabadlungon ba sa Dios ang iyang mga anak sa pag-inom sa alkohol? Mao kini ang akong pangutana diha kaninyo. Ug para nga matubag kini nga pangutana, gusto ko nga mubasa kita diha sa pulong sa Ginoo aron atong mahimbaw-an ang tubag niini nga pangutana. Kay didto nato mahimbaw-an ang gikan mismo sa Dios ug dili mao ang gikan ra sa mga relihiyon o hunahuna sa tao. Kay siguro naamoy mga hunahuna nga mauna, naay mo'y nahimbawan nga dinhi nga relihiyon mauni ang ilang ginasulti, pero mubasa kita sa pulong sa Dios para nga matin-awan kita ug maklaro nato kung unsa ang buot ipasabot sa Dios dinhi kanato. Mubasa kita sa Genesis kapitulo 9 bersikulo 20 hangtod sa 22. Ug sinuwi nga usa ka mag-uuma, mo'y unang nagtanom og parasan. Nasabot nato ang parasan, grapes. Ug kining grapes, maoy gabibuhaton niya bino o ilimnon. Ug miinom siya sa bino ug nahubog siya. Ug mihigda nga hubo sulod sa iyang tulda. Ug si Ham nga amahan ni Kanaan nakakita sa pagkahubo sa iyang amahan. Ug siya misugilon sa iyang duha ka igsuon didto sa gawas. Mao lugar na himo nga resulta sa pag-inom ni Noe ug bino dayon nahubog siya. Mao kini ang una nga paghisgot sa alkohol diya sa Biblia. Diya sa Genesis kapitulo 9 bersikulo 20 hangtod sa 22, ang paghisgot may tungod sa kahimtang ni Noe. Dinhi nga bersikulo, naghimo si Noe og alkohol gikan sa mga paras nga abot sa iyang uma ug iyang giinom ug nahubog ug nakatulog sa sulod sa iyang tulda nga hubo. Unya misulod si Ham sa iyang tulda ug matud sa daghang mga pastor, nakighilawas si Ham sa iyang amahan. Kay nganong nasuko si Noe sa dihang nahuwasan na siya ug nganong iyang gitunglo si Kanaan nga anak ni Ham. Makapamasin kita nga mao kini ang nahitabo. Tungod sa iyang pag-inom, mao kini ang resulta. Sa ato pa, nagresulta kini nga gibuhat ni Ham sa tunglo nga nakadapat kang Kanaan nga iyang anak. Ug dinhi niini tungod niini nga nahitabo nabulabog ang pamilya ni Noe tungod sa ilimnon ug basi nagbasol gyud si Noe kung nganong naghubog siya. Basi nakaamgo siya ug nagbasol nga nganong gibuhat niya kini. Sa ato pa, dili maayo ang nahimong resulta sa pag-inom ni Noe. Una nga bersikulo nga atong gihisgutan. Mubasa na usab kita diya sa Genesis kapitulo 19 bersikulo 30 hangtod sa 34. Sa lain na usab nga tawo nga nakainom gihapon ug nahubog. Unya si Lot mitungas gikan sa Zoar ug mipuyo didto sa kabukiran uban sa iyang duha ka anak nga babae kay nahadlok siya pagpuyo sa Zoar. Ug mipuyo siya sa usa ka langob, siya ug ang iyang duha ka anak nga babae. Ug ang magulang miingon sa manghud, ang atong amahan tigulang na. Ug walay lalaki sa yuta nga moduol kanato ingon sa nabatasan sa tibuok nga yuta. Dali,
paimno nato og bino ang atong amahan ug muhigda kita uban kaniya aron makapasanay kita og mga kaliwat pinaagi sa atong amahan. Ug ilang gipainom og bino ang ilang amahan niadtong gabi una ug misulod ang magulang ug midulog sa iyang amahan apan wala masayod silot kanus-a kini midulog kaniya ug kanus-a kini mibangon. Ug nianang sunod nga adlaw miingon ang magulang sa manghod, tan-awa, midulog ako sa akong amahan kagabii. Paimno na usab nato siya og bino karong gabii ug musulod usab ikaw ug mudulog kaniya aron makapasanay kita og mga kaliwat pinaagi sa atong amahan. Mga igsuon, kuyaw ang nahitabo dinhi, di ba? Kung atong mahinumduman, dili ba gipaulanan sa Dios ang Sodoma ug kalayo ug natunaw ang tibuok syudad, apan silot gipalayas sa Dios uban sa iyang asawa ug iyang mga dalaga. Apan namatay ang asawa ni Lot tungod kay milingi siya nga giingon sa Dios nga dili gid siya mulingi didto sa syudad sa Sodoma ug Gomora. Ug milingi siya, nagsupak siya hangtod nga nahimo siya nga haligi nga asin. Kay wala siya mutuman sa kun-unsa ang gingon sa Dios. Dayon paglabay sa panahon, gihubog si Lot sa iyang mga dalaga. Ug klaro kaayo nga dautan ang resulta niini ug ngilngi gani ang gibuhat sa iyang mga dalaga ngadto kaniya. Ug wala makabalo si Lot tungod kay hubog. Dili gani maayo nga gahisgutan ang mahitungod niini. Diba kay kuyaw man og ngilngi nga gibuhat sa iyang mga dalaga pinaagi sa pagpainom ug bino ngadto sa ilang amahan. Sa ato pa, dautan kaayo ang resulta sa pag-inom ni Lot. Ug maayo pa kung wala unta siya moinom. Sa ato pa, dili maayo ang resulta sa pag-inom sa ilimnon nga makahubog. Mubasa kita sa Panultihon Kapitulo 3, versikulo 9 hangtod sa 10. Miingon siya, kung unsa na usab ang tudlo sa Dios, may tungod niini nga bino. Miingon siya sa versikulo 9, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa imong katigayunan, og sa mga unang bunga sa tanan nimong abot. Unya ang imong mga kamalig mapuno tungod sa kadaghan ug ang imong mga pug-anan mag-awas sa bag-ong bino. Na dinhi sa Panultihon Kapitulo 3, ang bino panalangin man gikan sa Ginoo. Dili man dautan. Di ba? Panalangin siya gikan sa Ginoo. Sa ato pa miingon ang Dios dinhi nga mga bersikulo nga kung pasidunggan sa mga Hudiyo pinaagi sa ilang paghatag gikan sa unang abot, mapuno ang ilang mga budiga ug abot. Sa ato pa, mapanalanginan sila ug muagas pagayd sa kanunay ang mga bino diha sa ilang pug-anan. Mga igsuon, kining bino nga giisgutan sa Dios, dili isog nga ilimnon nga sama sa tanduay. Kaya ang tanduay dali makahubog. Apan ang bino minus og alkohol. Ug dinhi nga mga bersikulo atong nahimbaw-an nga usa ka panalangin ang bino nga gihatag sa Dios kanila. Usa lugar ka panalangin para sa mga Hudiyo nga ang ilang bino mag-agas gikan sa ilang mga pug-anan. Busa ang bino panalangin sa Ginoo para sa mga Hudiyo. Mubasa kita sa uban pa nga mga bersikulo diya sa Genesis Kapitulo 27, versikulo 27 hangtod sa 28. Busa, miduol siya ug iyang gihalukan siya, ug nakapanimaho si Isaac sa baho sa iyang mga bisti, ug gipanalanginan niya siya ug siya miingon, tan-awa, ang baho sa akong anak sama sa baho sa umang nga gipanalanginan sa Ginoo. Panahon nga muhatag na si Jacob og panalangin ngadto sa duha niya ka anak si Isaac ug si Esau.
nabahuan ni Jacob ang bahaw ni Isaac nga parihas sa gipanalangan sa Dios nga nga gipanalanginan sa Ginoo. Mingon siya sa bersikulo 28, hatagan unta ikaw sa Dios sa yamog, gikan sa langit og sa katambok sa yuta og sa kadagaya sa trigo og sa bino. Sa ato pa, maklaro nato, di ba? Nga bisan ang Dios, ang bino gipanalangin niya sa mga Hudyo. Pagpanalangin ni Isaac sa iyang anak nga si Jacob, makita na usab nato nga usa ka panalangin ang bino. Apan mga igsuon, bino ang gahisgutan dinhi og dili tanduay. Di ba? Kung mainom ka og gamay nga bino, dili ka man mawad-an og buot. Dili ka makighilawas sa imong anak sama sa gibuhat ni Lot. Apan kung moinom ka og usa ka lungnik nga tanduay, ambot lang kung unsay mahitabo. Basin makapatay ka gani sa imong silingan o sa imong pamilya. Kung tanduay ang imong imnon. Sa ato pa, ang resulta sa pag-inom og mahubog dili man maayo. Pero ang bino nga atong gisgutan, kung gamay lang, na dili man ka mawad-an og buot, o gani basin makainumdum pa ka sa kung unsa ang imong gabuhaton. Basahon na usab nato ang lain nga pulong sa Dios diya sa Salmo kapitulo 104 bersikulo 10 hangtod sa 15 kung unsa ang gusto ipaabot sa Dios kanato dinhi para nga matubag ang atong pangutana kung gidili ba sa Dios o gibadlong ba kita niya sa pag-inom sa ilimnon niya makahubog. Bersikulo 11, nagpainom kini sa tanang mananap sa kapatagan, ang mga asno nga ihalas, nagtagbaw sa ilang kauhaw. Sa kadaplina ni ini ang mga langgam sa kalangitan, naghimo sa ilang puloy-anan diya sa mga sanga nga nag-awit sila. Gikan sa habog nimong puloy-anan, ikaw nagpatubig sa kabukiran, sa bunga sa imong mga buhat, nabuhong ang yuta. Ikaw nagpatubo sa balili alang sa kahayupan, ug mga tanom alang sa paghago sa tao, aron siya makahimo sa pagkuha ug makaon gikan sa yuta, ug sa bino nga makalipay sa kasing-kasing sa tao, lana nga makapasinaw sa iyang naong upan niya makapalig-on sa kasing-kasing sa tao. Sa ato pa, dinhi nga bersikulo giingon sa Dios nga siya ang gahatag og bino nga makapalipay sa mga tao. Ug mao gani ang hinungdan nga gainom ang ubang mga tao sa bino diha sa mga kasal, kay aron malipay sila, dili aron mahubog. Pero ang sa ato nga kahimtang karon, dili man para malipay kung dili para mahubog. Ug dayon daghan ang nahimong nga resulta. Mga igsuon, ang ikadelikado sa pag-inom sa bino kung sobra ang atong mainom ug mahubog hinuon kita ug makabuhat kita og sala o mga dautan. Dili ba diya sa 1 kapitulo 2 kung atong mahinumduman nahutdan ang nagkasal og bino. Ug dahil ang gibuhat ni Jesus, nagbuhat siya og bino gikan sa tubig. Sobra gani kadaghan ug espesyal kaay nga bino ang iyang gibuhat. Gipalipay sila ni Jesus pinaagi sa paghatag kanila og bino. Kung supak sa Dios ang pag-inom og bino sa mga tao, nanganong gibuhat kini ni Jesus. Miinom usab si Jesus og bino mga igsuon, apan wala kitay mabasa nga naghubog. O sa ato pa, nakainom og gamay, apan dili man hubog. Basahon na usab nato ang lain nga bersikulo. Laing pulong sa Dios diya sa 1 Timoteo kapitulo 3, bersikulo 3, dayon diha sa 8. May tungod sa mga lalaki nga nangandoy nga mahimo nga pangulo diya sa iglesia.
Una nga sulti ni Pablo, tudlo niya kang Timoteo, mahitungod sa pagsusi, mahitungod sa mga mahimo nga pangulo diya sa iglesia, dili palahubog. Sa ato pa, dili tig palahubog gikan sa pag-inom sa bino hangtod nga manubra mahimo nga hubog. Ang tambag ni Pablo, dili palahubog, dili tig pangdapat hinuon, lumo, dili palaaway ug dili mahigugmaon og salapi. Dayon sa bersikulo 8, ang mga alagad usab sa iglesia, ang mga dikon o diakono, kinahanglan nga magmaligdong, matinud-anon, dili tig-inom og daghang bino, dili hakog sa salawayong pagpanapi. Sa ato pa, dili mahimong pangulo sa iglesia o dili mahimong diakono o dikon ang palahubog. Klaro. Wala hinuon ibadlong kanila ang pag-inom sa bino apan gibadlong ang pag-inom og sobra. Sa ato pa ang paghubog. Kay kung sobra ang imong mainom, mahubog ka man. Busa, ang Dios nakabalo siyang daan nga kung hubog ang tao, nadili mao'y makadala sa iyang kaugalingon. Hinuon ang ilimnon nga iyang giinom ug nahubog, daghan ang iyang mabuhat nga sala. Mga igsuon, hinumdumi ang giingon niini nga mga bersikulo. Diya sa Roma Kapitulo 14, bersikulo 21. Matod pa niya, maayo ang dili pagkaon og karni, o pag-inom og bino, o pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa imong igsuon ngadto sa pagpakasala. Sa ato pa mga igsuon, kung ang imong pag-inom sa bino makaangin sa imong igsuon sa pagpakasala o makapandol kaniya ingon sa Dios nga dili lang kita mag-inom. Diba? Naay mga tumutuo igsuon nga para sa ila lain kaayo ang pag-inom sa bino. Tinuod man, samot na kung mahubog ka, ug para sa ila sobra kadautan. Hinumdumi sila nga igsuon nga mahuyang gipakamatyan ni Kristo. Ug ikaw nga para kanimo murag wala lang ang bino, naghubog pa ka, hangtod niya gakakita ka diya sa dalan, gakadaot ang imong sistigos, tudlo sa Dios para kanato. Kung mo'y hinungdan ng imong igsuon, madagmalan ang iyang kasing-kasing tungod sa imong gibuhat, na dili na lang kamo inom. Lain kaayo magdungan mog simba. Miaging adlaw nakainom ka, naaning ang iyang gahinawa, ang iyang kasing-kasing wala kaayuhi. Nadaot nimo ang iyang kasing-kasing ug ikaw mo'y hinungdan tungod sa imong pag-inom. Mga igsuon, importante ang panaghiusa sa mga igsuon. Ug kung makadaot ang imong pag-inom sa imong kauban nga naluwas, ayaw lang pag-inom sa bino ug samot ang tanduay. Usa kini ka prinsipyo, importante nga prinsipyo sa pulong sa Dios, ang dili pagpapandol sa mga igsuon. Mubasa na usab kita sa lain niya pulong sa Dios diya sa Roma. Unsa na usab ang iyang itudlo, Roma Kapitulo 13, bersikulo 13, dahil sa Episo Kapitulo 5, bersikulo 18. Matod pa niya, magtarong kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag. Naluwas ka, nakatuo ka kang Hesus, nakaangkon ka og kahayag, gikan kaniya, magkinabuhi kita, ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag. Dili sa pagpatuyang, sa paghudyaka, o sa paghubog-hubog. Dili sa kahilayan, o sa kalawayan. Dili sa pagpakig-away, o sa pagkamasinahon. Ug diha sa Episo, tudlo gihapon kini ni Pablo nga gusto ipaabot sa Dios dinhi kanato, ayaw kamo paghubog sa bino. Kay kana maoy pagpatuyang, hinuon magpapuno kamo sa Espiritu. Kung mahubog ka sa bino, ang magdala kanimo ang bino.
dili ka makapugong sa imong kaugalingon, tungod kay hubog ka, tungod kay langu ka sa bino, ang imong mabuhat, ang iya sa gusto sa bino. Hinuon nagtudlo si Pablo nga magpapuno kita sa Espiritu. Kay ang bunga sa Espiritu, mga maayo. Mga igsuon kung maghubog kita, maunay gadala ka nato ang ilimnon, ug mailalom kita sa ilimnon, ug madala kita sa ilimnon sa pagbuhat ug dautan. Daghan ang nakapatay, ug daghan ang nakapanapaw, ug nakabuhat ug uban pang dautan kaayo nga trabaho tungod kay hubog sila. Ang gusto sa Dios magpailalom kita sa balaan niya espiritu ug motuo kita kaniya ug dili sa ilimnon ug atong tugutan ang balaan niya espiritu sa pagdala kanato ug dili ang alkohol. Ug naausay ubang mga bersikulo nga atong mabasa may tungod sa paghubog ug maayo kun atong basahon kining tanan sa atong kaugalingon nga panahon. Ug ako kining gilista nga mga bersikulo nga maayo nga kun naa ka sa imong balay, basaha kini. Diya sa Numeros, Deuteronomio, Panultihon, sa Marcos, Lucas, sa unang Korinto, sa Galacia, sa 1 Timoteo, sa Tito, ug sa 1 Pedro. Kining tanan makita nimo sa screen, basaha kung diya ka sa imong panimalay. So sa ato pa, klaro, di ba? Nga wala dili sa pulong sa Ginoo ang pag-inom sa bino ug sa ubang klase nga alkohol apan gidili ang sobra nga pag-inom nga magresulta nga mahubog ka. Atong nabasa nga kung maghubog ang tao dautan ang iyang mabuhat, sama kang Noe ug kang Lot. Ug nakasaksi gani kita sa daghan kaayo nga mga dautan nga nabuhat sa atong mga kauban. Diya sa ilang kaugalingon nga mga barangay tungod kay hubog sila. Makadaot sa atong testigos kung mahubog kita. Makadaot sa dungog ni Jesus ug makadaot usab sa mga naluwas kung maghubog kita. Kung makita ka nga hubog, nya galingkod ka sa adlawng dako, nga pula na ang imong naong, angayan gid nga maulaw ka. Kasagara mahitabo kini kung magtipok-tipok ang mga barkada ug gainuma. Kung gabuhaton mo kini igsuon palihog undangi kini. Undangi kini. Gibadlong kita ni Jesus sa dili pagbuhat ni ini. Makadaot man, ug sige ka kakita matag hapon, sugod ka sa alas 3, hayag pa kayong adlaw, makita nila nga lango na kaay ka sa bino, ug galigira na ka. Napay uban niya gasukaha, napay uban niya gaihiay. Di ba dili gid maayo ang resulta sa mga tawo nga hubog sa bino. Og madalahig ang imong igsuon. Nag-angkon ka nga naluwas, nag-angkon ka nga tumutuo, apan ang imong gibuhat dili maayo nga testigos, ya kadalahig nimo ang imong igsuon. Ibadlong kita ni Jesus sa dili pagbuhat ni ini. Kung kinahanglan ka mag-inom, inom dito sa imong balay. Nga ikaw ra aron dili nimo madagmalan ang imong mga kauban ug bisan kun didto ka gainom sa imong balay, kinahanglan ang pagpugong. Kinahanglan nga dili pasubrahan kay basin kung makulangan ka mopalit na sad kag utro. Di ba? Dili maayo nga panag-ingnan nga ipakita nimo sa imong anak kung sobra ang imong gaimnon diya sa imong balay. Ug dili maayo alang sa imong asawa. Apan kung imong tudluan ang imong anak sa insakto, may tungod sa bino, ug may tungod sa tudlo sa Dios, sa ilang pagdako mosunod sila sa imong gitudlo, ug dili sila madagmalan. Daghan mga ginikanan nga tudlo sa ilang mga anak nga dautan ang bino, dautan ang mahubog, pero sa ilang mga mata gakakita kanila.
Apay panahon nga sige nimo sila sugua palit kag bino didto. Naunsaon sa anak nga dili pagsunod sa imo. Nakita nila ang ilang gaawatan. Busa kung gusto ka nga ang imong anak magdako nga dili palahubog ug dayon makaresulta unya sa daghan nga sala, ug dili maayo basin mapriso pa siya o makapatay, undangi kini nga trabaho. Kung gamiton ang bino sa insakto o kiman, gani gihalad ang bino ngadto sa Ginoo panahon sa tabernakulo sa insakto nga paagi o gisulti sa Ginoo nga iya kining gibuhat aron malipay ang mga tao. Miinom mismo si Hesus o giingnan ni Pablo si Timoteo nga muinom og gamay alang sa iyang tiyan. Sa ato pa wala idili ang pag-inom apan kinahanglan nga balance ang paggamit niini sa tao ug dili maghubog. Na dinhi sa atong panahon karon sa laing nasod, dili man bawal sa ilang bino, naapoy uban nga nasod nga bawal ang bino. Pero sa pulong sa Ginoo, dili maayo ang paghubog. Kung pangutan-an ko ninyo, pananglitan, bay unsa man, muinom ba ko o dili? Ang akong tubag sa imo, basin ayaw lang pag-inom. Ayaw lang, kay basin masipyat ka, ug madagmalan ka. Ug naa pag-iuban nga madagmalan pinaagi sa imong pag-inom. Maayo man ang kabaw kay upat ug tiil kita. Duhara. Ug kung ang imong pag-inom ug gamay nga dili ka makapugong, makainom pagid kag daghan, na ayaw lang gid pag-inom. Tambag kini para kanimo. Ug bisan ang Ginoo mismo ayaw gyud paghubog. Maoy sulti niya. Usa para sa mga bana, kung dili nimo malikayan ang paghubog, unta isunod kini sa imong kasing-kasing kay dili maayo nga gatan-awon ug dili maayo nga panag-ingnan sa imong mga anak nga ikaw nga papa sa imong asawa, ikaw nga bana palahubog. Daghan man iyang resulta. Makasingka ka, masuko ka bisan sa gagmay nga hinungdan tungod kay hubog ka. Busa para sa naluwas mga lalaki diya sa pagtuo, ikinabuhi nato kini nga tudlo sa Dios. Mga igsoon hangtod sa sunog higayon, daghan pa gusto ipaabot sa Dios kanato mahitungod sa mga lalaki diya sa pagtuo. Nga angay natong matun-an para nga mahimo kita nga maayo nga bana ug maayo nga papa.